Anay kaning naunta na ko hangyo sa imo anay ba okay ra? Okay ra. Kaning pwede ko mangayo og 100 pesos nay kay nautdan lang may gasolina nay. Na akong kwarta mo ra maning 20. 20 ra imong kwarta. Oo. Imuha na ni dong. Kana nang ipalit magta namo ni ginamos. Na kay isula namo saging kay namay mo saging sa balay kay gikan mo ni sa uma. Imuha na lang ni dong. Unya wala na kay pangpalit og ginamos nay. Ang halin ini ako ron po palit. Aw ang halin ana. Nya may lag mahalin ni karon nay. Amog din ang isuroy. Aw isuroy gyud ninyo duha ni tatay. Okay ra sa imo anay pangayoon ko ng 20. Oo. Ha? Kay amo mo tayong ipalit ko na mo sa pan. Imo na lang ni tinawag lang mo gasolina ka. Ala salamat Imo na kay. lang ni. Salamat kay Waninay. Oo. Nay salamat kay sa imong kamayo nay ha. Kay ani ara man po ning amo ang kaan baligya na mo ni palit mo buga. Aw karon nay kay gitagaan man ko nimo og 20 pesos nay. Nakoy ibalik nga grasya nay para sa imo nay. Kay mo nay giingon nay basta mutabang ta sa atong isig ka tawo, nadyoy balik. Naa. Mo yun nang kuan ba mas dinabangon ta. Karon nay unay, nakoy ihatag sa imo nay. Unay oh. Oh. Salamat sa Ginoong Dong. Ha? Kanya ay panalangin yun nga tabang sa amo dong. Salamat yun. Oh. Wala problema nay, salamat po kayo nay kay gitagaan ko nimo 20 pesos. Mo nay balik sa imong gihatag nga 20 nay. Ipalit po ni ko kanay oh, sudan kana bugas kamo nay bahala na nay ha. Unya karon nay na ang imong gihatag sa ko nga 20 pesos nay oh. Salamat sa Ginoong. Ha? Ako lang ni ibalik sa imo. Sige na lang dong. Kay imuha na lang na kay ni amay panalangin sa Ginoo dong. Sige ra onay oh. Imuha na lang na. Ayaw na. Yung may panalangin sa Ginoo dong. Ako na ni testing na kog tao nga mohatag sa kuha. Pero wala ko nagdahom nga gitagaan ko nimo. Salamat sa Ginoo. Unya nay dili na ko magdugay. Tay, di na ko magdugay. Oo. No. Ayaw na, imuha na nay. Kay imuha man ang kwarta. Sige nay, agto sa amin nay. Sige, amping kanunay nay. Hama na yung mama magpapa. Yan, napatay na akong mama ko. Yan, kasi ako sa papa. Napatay na yung mama tapos gibiyaan ka sa yung papa. Kinsa man nagbuhi sa imong karon? Akong lula. Ako imong lola. Unsa man ang marang maura na imong gipaniud to? Ha? Sus taon pud. Unsa man imong halina na? Ipalit bugas. Ipalit og bugas. Dugay na namatay imong mama. Imong papa dugay na pud gibiyaan. Pila na mga katuig gibiyaan sa imong papa? Kuan, duha pa ko kabulan. Aw duha pa ka bulan. Sa ato pa wa pa juga kita sa imong papa. Sukad-sukad. Ha wa pa kita sa imong papa sukad-sukad. Pero imong mama kita na ka sa imong mama. Ha? Bag-o pa namatay imong mama. Dugay na. Mga pila naman katuig. Urag 5 na. Pila na may edad mo ron? 9. Anay na ka? Marod na imong gipaniud to kanang marang? Sus, Ginoo. Kanang upo, kinsa man ang tanom ng upo ug kanang kuan? Sa akong lula. Aw sa imong lula. Gimingaw na kasi imong papa. Unsa may ka-istorya nimo sa imong papa karon? Dapat mabalik siya. Ha? Dapat balik siya. Dapat mo balik ang imong papa. Pila mo kabuk magsuon? Duha. Duha. Unsa man ikaw kinamanghuran o kinamagwangan? Imagawang. Kinamagwangan. Aw na pa jud kay manghod. Pila na may edad sa manghod? Murag 7 pa to. 7 pa imong manghod. Ang halin na imong ipalit og bugas. Paliton ko ng 50 pa para di na ka magtog layo. Oh, nakay sisilyo ani? Wala kay sisilyo. O sige ani na lang. Imuha na lang niyo para makapalit kag bugas. Salamat niya. Oh, napa oh. Ipalit na ni bugas ha. Unya karon. Uli na lang ka kang. Uli na lang ka dadan na imong batong. Kang. Hama dapit ning balay layo pa. Uli naman. Doon na lang. O sige kang.